Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga malinawon ang tibok kalibutan, na kitang mga nagtuo sa Dios mapakita nato kanunay ang atong gugma o pagtinabangay aron mahimong modelo sa panagsabot-sabot niining atong mga kaigsuonan nga nag-away karon ang ilang mga nasod. Ato sad nga pasalamatan ang kanunay mitabang nato dinhi ang atong mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig pamalit sa atong mga slots karon alang sa atong mga proyekto sa simbahan. Nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himoa nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esdras. Sa unang tuig sa paghari ni Cero sa Persia, gidasig siya sa Ginoo aron magsulat siya usa ka pahibalo sa tibuok niyang gingharian aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Mao kini ang giingon ni Cero, hari sa Persia: ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghimo kanakong hari sa tibuok kalibutan, ug gisugo ako niya pagtukod ug usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem sa Huda. Kamong tanan nga iyang katawhan, pauli kamo sa Jerusalem. Tukuran ninyo pag-usab ang templo sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Maguban unta siya kaninyo, siya nga gisimba didto sa Jerusalem. Kadtong mga nangakabig nga nagkinahanglag panabang sa pagpauli, kinahanglan hatagan sa ilang silingan ug salapi, bulawan, kabtangan ug mga kahayupan ug mga halad alang sa templo sa Ginoo nga atoa sa Jerusalem. Unya nangandam ang mga pangulo sa banay ni Huda ug ni Benjamin, ang mga pari ug mga Levita ug ang tanan nga gidasig sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem aron pagtukod usab sa templo sa Ginoo didto. Ug ang tanang mga silingan mihatag kanilag mga galamiton nga plata, bulawan ug uban pang kinahanglan nila, mga mananap nga kargahan nilag kahimanan ug mga halad,
alang sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan, alang ka nato. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan, alang ka nato. Sa pagbalik sa Ginoo, sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya ang atong mga baba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan, alang ka nato. Unya mingon sila diya sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang, alang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan, alang kanato. Iuli ang among kapalaran, o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa habagatan. Sila nga nagpugas, nga naghilak, mga ni nga managsadya. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan, alang ka nato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre, kundili iya hinoong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag, ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa diutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, ang Ginoo midasig sa usa ka hari nga nagbihag sa mga Israelita or hari sa nasod nga nagbihag sa mga Israelita, si Cyrus. Mura siya nagdamgo, nagiingnan siya sa Ginoo pagtukod og templo dito sa Jerusalem para sa mga Israelita, para sa imong mga gibihag. Nya nituman siya, iyang gitagaag kamanduan ang iyang tibuok king harian nga kining tanan nga gibihag nato nga mga Israelita papulia ngadto sa Jerusalem, unya ipatukod ang ilang templo, nya kamong mga silingan hatagi ninyo sila sa tanan nga ilang gikinahanglan, kwarta og mga materialis og mga sakyanan pagyod sa ilang mga ikarga sa pagpauli ngadto sa ila. Grabe kaayo ang iyang kanini ang pagsugot sa sugo sa Ginoo. Unya matud pas atong tubag sa Salmo, sa to ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Ingon ana ang Ginoo kanunay naghimo siya mga katingalahan. Bisan gani karon naaman mo diha nang lingkod man mo, dako na kay nang katingalahan oy nga nakalingkod pa mo. Daghan ko kayrong naghigda nga di nakabangon. Sige, lingay mong tupad. Ingna mo abot rang panahon mo higda ra gyud ka. Ingna. Nang mura nag sakit na kaini mo ang paglingkod. Ngako bitang mama sa una, pagdayon na gid niyang kamatay, primero maglakaw-lakaw pa to, dangtag mga usak semana, igo na lang mulingkod sa katre, dangta na sa glaing mga semana, igo bangono na o na makalingkod pero gaan-gaan pagbangonon kay mo uban pa siya bangon, hangtod bugat na kaing bangonon, hangtod mo ayay na og palingkoron, flat na lang yun. Moabot ra gyud na nimo, moabot sa nako, di ba? So katingalahan kaayo nga kita karon makalingkod, makalakaw, labaw na gyud katingalahan nga makatrabaho pa, naapag yung income, nang kung na kayo na kakatingalahan ana, pero usahay dili ta kakita, no? Ngano man ang kuwang mao ang pagpaambit. Matud pa ni Kristo ang suga ibutang gid nas tungtunganan, pasabot og magsigig paambit ang atong kinabuhi nga maayo ngadto sa uban, magsigi sa tag appreciate sa naghatag nato nining tanan nga mga kaayuhan. Muna si Ciro naka-appreciate siya sa iyang pagkahari kay nakita man niya nga blessed kayo iyang gingharian, hastagan ni ang mga Israelita nga inila kaayo nga lig-on nga nasod, nabihag man sa iyang gingharian. Murabag na blessed siya. Iya sang gipaambit ang iyang mga blessings ngadto sa mga nanginahanglan. Labi na gyud ang pagtukod sa balik sa templo sa Jerusalem kay ila man tong gibungkag man to pag-abot sa iyang predecessor sila si Nabucodonosor, mo to ni bungkag sa templo. Nga siya nga successor na iyang gitukod pagbalik. Nindot kaayo nga kini bitang ato din kinabuhi, munindot ra gid ni basta atong ipaambit ang mga nindot nato nga mga hiyas og binuhatan og bahandi ngadto sa uban. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad ing na sige bakag paambit na
kanang kakusmod sa imong naong ug mao nay imong isigi gyud og paambit unsa man na kahayag o kangit-ngit tubag kanang di jud ka mo smile ba kinsa man dinhing asawaha nga kada gid adlaw mo smile sa iyang bana ta sa kamot kada bang imo gisang pahiyoman kanang tamis gyud kay nimong pahiyom ba. Oy, nanagkusmod mo palang gani pagmatag kayaw-yaw na nabuangon mo hanto na lang nung bana din agina ganahan mo tan-aw sa inyong naong magsaylo-saylo na lang ang mata ng inyong bana no. Kinsa man sang mga banaha din hibi nga kada gid adlaw mo ingon gyud day I love you. Sige ta sa kamote. Oy, hilas na kay no, hilas. Mao na nus apa man ka mo ingong I love you kanang muungot ng imong baba nga gi-paralyze na ka love you ana na ka nya magtuo dayon imong luha nga di nakakasulti kay ni uk-uk na sang imong dila kay naigo sa stroke sige na lag-agas imong luha mao pa na imong isulti buangon ka karon nga makasulti pa ka sulti ngay practice kuno na imong tupad na I love you tanaw to makalitok bakag klaro be ug di gani ka kalitok mura kag na paralyze litok ka na ay bekin sa man dinhing mga ginikanana be nga magsigi jog ingon sa mga anak langga or I love you ita sa kamot bisag makasa inyong anak makabuak og inyong plato uy langga careful na siyagi tan ikaw makadanghag ini mo dako naman ta ka danghag niya pong kay ka unsa may imong igsinghag nimo unsa may imong gipaambit kahayag o kangit-ngit kung mo palit mo slat unsa mo sa inyong gipaambit kahayag na siya unyag mo palit pa jud kas atong investment slat nga tag 500,000 kanang disap unsa imong gipaambit dili na nakahayag unsa man nagsilaob nga kalayo sa kalipay ana kana kay na dako 500,000 bikin sa man ninyo din hebi ang nakapalit nag atong disap og sa usa lang kaslat ita sa kamot wa atong tanaw ni abaya sa ni paambit nato no ang atong disap na may mga pledges niya duha pa man tong nakarimit nanatay 30 ka pledges 30 ba? 30 ka slots sa DSAP mao na ro ini sa ado niya doon naman sa tay special slot para ni Mama Mary kadtong M-Meg no Mother Mary's Enriching Graces tag 100 per slot para biyan sa atong pista karong sugod ta karong October 5 pista nato October 14 Sabado sa Oktubre ikaduhang Sabado sa Oktubre so nagkinahanglan ta og 2 million nga budget ani so namaligya tag emig nga 20,000 sugod gahapon nga atong halin gahapon niabot og 326 ka slots. Pakpak na naisugod. 19,674 na lang ka slots ang available. 100 pesos per slot. Ato gining tabangag palit aron muhaya gining atong kinabuhi. Nya sa ato sang holy pads kaning atong kaning para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9 ang ato sang halin ning abot na sad og 35,000 og duha ka slots 35,002 nga slots pakpak na sad nganong makapakpak man ta inighisgot nato sa atong halin kay naay kalipay nya kinisang nagsigig paambit basta naning kamot gyud nga mahigugma sa iyang isikataw o sa Ginoo punon sa ni sa Ginoo sa kalipay mao na nga si Zero
paghatag niya sa kalipay ngadtos mga Israelita nga sige na sila kaning daig sa Ginoo, siguro gitong giampo po to nila si Siro bisag dili to Israelita, ang Ginoo midawat gyud to niya ning hatag sa to niya og talagsa og kalipay. Grabe ta nang mga anhi dinis ato gahapon diri ni usas mga ni anhi ato man na silang gi tungod bangos kadaghan nga magsigig balik-balik ba atong gitagaan sila og role nga kausalas usa ka semana ba awan sana de kausalas usa ka buwan kay magka mahurot masang atong stocks ani nila nya ni agree na ang uban ana may dinhi tag kausalas usa ka buwan tagaan natog 5 kilo rice nya pakapina natog gamay pamliti ana sus gahapon kay naa magitulo ka buk ni balik mga tiguang ingon dayon si atong sekretary pader sa atong record diri man na sila pagka September 9 nako wa pa day matapos ang buwan ako dinhi man day mo September 9 di ba giingnan mo once a month lang para maapod-apod po nato sa uban and then sila pader kana ganing kasabot mamian ang once a month pero wa na gid mi mahimo pader wa na gid mahimo nako wa na lang sa kumo-check ato dayong gitagaan tag-as kayog smile ilang naw nako sus tagaan bag usa ka 5 kilo nga bugas unya na 200 nga kwarta pakapin tan lagi smile diri ba nya murag mosidlak yun ang ilang matas kalipay bitaw nako magmisa ka kuno tagaan kog 5 ka kilong bugas niya 200 nga kwarta malipay pa ba kako kana bang inigmisa nako atos kapilya imbitaron kog misa kaugma ganin sa imbitasyon igabot na ko tagaan ka kog 5 kilo packed rice no nya duha ka 200 malipay pa ba kako aka mo trabaho mo igtapos sa semana tagaan ra mo 5 kilo rice o nya 200 malipay pa mo na mga naong ninyo ambot lang di ka magsige yaw-yaw way batasan ng empleyaduha employera may ratag masakit may ratag ana ba pero kanindot di ay kun mo paambita dili man gyud dako kayo pero siging paambit ngadtos uban portig yung lipaya karon kining atong holy pads ato ning gipaningkamutan kitang tanan mupaambit aning atong tag 1 slot 10 minos niya kun malipay sa tagmaayob 30 slot challenge porting lipaya sa atong archdiocese ani kay matuman man gyud madayon man gyud nga mabulokon ang National Retreat of Priests karong November naamantay budget ani nga kuhaonon pa kani mga 10 million so karon naa na tay mga pila man yung 35 mga 3.5 na atong na-raise napay kuwang nga mga 6.5 mo na nga mga 64 panikapin ang atong balanse nya sige kitang palit sige kitang palit kada semana igabot aning November hurot gini siya porting lipaya sa 3,000 kapare og sa whole archdiocese sa Cebu nga maayo na tong pagka-host ang maong nindot nga event balaanon nga event nya ikaw kita sad nga nakatampo di na gid na matapos ang atong kalipay nga magsigit tag ingon Lord naka-appeal gyud ko nya mingon ding Ginoo yes recorded ka bisag naa kas Canada naa kas Amerika Australia Japan Middle East naa ka sa Europe asa kang dapita sa kalibutan nga may apil minaw kang padersiano imo dayong gihatag astilan lipaya nya kung mapalit sa dinatong yuta diri skilid kuwangan pamantaanig mga 110 unsa ni 100 pila ti atong kuwangan patas atong kun 110 na lang atong kuwang sa atong 110 kaslat sa atong disap mapalit na diha nya makatukod na tas atong fundraising project na Columbari hangtod na gina sa sunod pang mga kaliwatan kay di man na maguba dayon kung di lang na linugon og maayo
hangtod pa na sa sunod 100 siguro years after, muingon gid ng mga tao kining lugara ang nakatukod ani kadto gyud sila nga namalit. Gabot sa nato ngadto sa langit, muingon sa nang Ginoo, gipaambit manimo ang daghan imong mga bahandi dito sa yuta, di ana diring imong dako kayong bahandi sa langit. Ang imong gipaambitan dito, kulumbari, dire mansion. Mura mamugi pang duka na yan. Wa mo mahibaw ana, mansion. Unsay atong gihatag ngadto sa uban, tagaan sa tag equivalent or sobra pa nga bahandi dito sa langit. Mo na ingos Kristo, ipadanag yun. Nya matnguni ninyo na siya'y warning. Ingon siya, pag matngon mo ha, kay kadtong aduna, hatagan pagdaghan. Kadto bang dunay iya, nya siging paambit, tagaan pagdaghan, pero kadtong walay iya, pasabot, wa gid siya na paambit. Bisan gani ang jutay nga iyang giisip nga iyaha, kuhaon pa. Mahutdan gyud. Bisag ka na lang ganing simple kayo, kanang kalipay, happiness. Tagaan karon anag happiness. Kanang pag-smile, gamay ra man jud kay nang butanga. Kanang pag-smile ba? Sige. Lingi ako no imong tupad. Lingi ba? Kanang paglingi, gamay ra man na. Tanawa, di ba naagi dili mo lingi? Kana na lang yung pagliso sa inyong, di na gid mo kaliso. Kagamay ra gid ana. Usahay. Tanawa, matngoni ni. Usahay. Kuhaon pa nas Ginoo. Bisan diha mismo sa inyong balay. Kuhaan pa kaana. Kundi naka andam mo paambit sa imong kalipay. Tanawa nang magsigig paningil og utang. Kana maningil og utang, di gyud ka paambit sa iyang kwarta ngadto sa mga nanginahanglan. Tanawang mga naong, di na gyud ka smile. Di na asa pa mo irog ang ilang masol. Ana gyud. Isog kay na, labi na magtanaw siya nang nangutang, awa gyud bayad-bayad. Ana gyud na yang naong. Nya mulingi pa na. Asa pa na mulingi, ala na nga ito, tikig ra ng liog. Diwa na, nawa yun, bisan ang gamay. Ang gamay lagi yung takin, lingi, din akalingi. Murag na paralyzed. Madayon na gina, maparalyzed na gina. Hanto din na ginakalingi. Tawag mo, maabot ang panahon na maingos Kristo, kwaon gina, bisan ang gamay nga naani mo. Apan ang katapusan yung pagkuha sa tanan nga ato, kung ibanlod na tas impierno, ini kamatay nato. Wa nagibisan gamay nga kalipay, kay matod pa ni Kristo, maghilak kamo ug magkagot ang inyong ngipon. Mauna siya'y sangkuan sa mga taong dili mo paambit. Naanauntay daghang nadawat, gitaguan ras kaban, store up money on earth. Kanang sigig yung padako sa kwarta, taguan gini akong mga 1,000, kaning akong mga millions, kaning akong mga billions, arira gini nako, sigig yung tago. Bantay. Ingos Kristo, mura kag nagdagkot og suga nga gibutang sa katri or gitabunan sa gantangan. Karon, kwaon ko na tanan, kay way tinaguan nga dili mabutiag. Kamong sigig ingon, wa mo'y kwarta, nakakita ang Ginoo nga naa mo'y gitipigan. Bantay lang yun mo. Kamong di yun mo palit, kay wa ko no mo'y kwarta, sige. Ingon Ginoo ay, kay tanan nga gitaguan, mabutiag. Ang tanan nga gililong, madayag. Tanawa niya, inig ka-admit ninyo sa ospital, pusot-pusot yun, nag-withdraw ng inyong ipangkuan. Nya inyo na lang ang gispend para sa chemotherapy, para sa mga dialysis, para sa pag-opera sa kasing-kasing, pag-opera ang mga kidney. Kana mo'y anha na diha, kuhaon ang tanan, hangtod makautang pagyud ka. Hotdon gid na. Pero sige kag paambit, palit dayon ka og kuan. Sa tingan to, DSAP, 500,000. Imo nang i-terminate imong time deposit, imong ipalit dire. Di ba?
Oy, dugay kay kang masakit. Inighuman na gyud sa atong kulumbari, maligsan dayon ka. Ari din kay suot sa kulumbari. O, di ba? Ana, igabot ni mo sa langit, perting dakuha sa imong mansyon dito. Nindot kayo. Mura magwagin mo moto, sige na, nindog lang ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa tanang butang o gusto siya nga mahimo kining kahayag ngadto sa uban busa mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang katawhan sa Dios may sama sa dakong kahayag nga musanag diha sa kangitngit, pinaagi sa ilang mga kahago ug pagtukod ug arang-arang nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran magdalag silaw sa paglaom ngadto kanila nga nagantos pinaagi sa paghatag og hustisya ngadto sa mga dinaog-daog ug dignidad ngadto sa matag tawo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga ginikanan mahimo sa sama sa kahayag ibabaw sa bukid nga nagiya sa ilang mga anak ngadto sa gugma sa Dios, pinaagi sa ilang paagi sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton ug mga nawadag paglaom makadiskubre sa kahayag ni Kristo diha sa ilang mga giantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga matuhuon nga mitaliwana makadawat sa kahayag sa walay pagkapalong, sa kalipay ug sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Ginoo, naghalad kami niining mga pagampo nganha kanimo, sayod kami sa imong kamanggihatagon. Dawata kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa
aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ay kalawat kanimo apan ipamulong lamang ang maayo
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me. And fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. Lord, fill me with your love. Fill me with your truth. Fill me with your kindness. Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma, himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo o ang paghigugma nga among gihuptan dinhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod. Prayer for the National Retreat of Priests. Tanan, loving Father, you sent your Son, our Lord, to be our good shepherd, sealing his selfless love for the flock by offering his very own life for our salvation. Guide and direct our priests whom you called and sent to serve in our midst. We implore you to bless all our priests as they journey through these significant days of encountering the Beloved. May these days be filled with your grace so that they may continue to live out and sustain their vocation, touch the souls of your faithful people, imitate Christ, whose presence we continually experienced, and become instruments of your divine grace. May they constantly grow and become the priests and shepherds in your mold, fully human in their weaknesses and yet able to guide us on the path of holiness. May you lead us through our priests as we journey in this world. May fruits of these days of renewal abound in the days to come for your greatest glory and for the life of your church. We ask this through Christ our Lord. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Vincent Ferrer, Pray for us. Saint John Mary Vianney. Pray for us. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang divine abundance
Nya mahitabo ra ni kung ato gyung ipaambit ang tanan nato mga gasa nga nadawat gikas Ginoo ngadto sa atong isig katao or sa kayuhan sa katilingban. So salamat sa mipaambit sa ilang mga gasa, mga grasya nga finansyal ang namalit sa atong mga slots, sa atong holy pads, donation slot ni siya. Nahalina na ta og 35,002 slots na apay 64,998 slots nga available niya sa ato sang special slot nga MEG or MEG para sa atong kapistahan sa segunda patron karong October 5 to 14 na nasad halin out of 20,000 slots na natay halin nga 326 slots aduna pay available nga 19,674 slots atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Sa ato sang 30 slot challenge nga tag 3,000 slots para ni sa holy pads na anapod tayo na dawat nga 182 ka 30 slot challenge. Pakpak na sad. Mamuha gini atong kamot og pakpak niya. Sa ato sang DSAP, Divine Solution and Prosperity, atong investment slot, 140 slots ni atong gibaligya at 500,000 per slot. Doon na nasad tayo mga pledges nga 30 slots, 110 slots pa ang available. Atong pakpakan na sa katapusan ang atong mga DSAP investors. Dili ni fundraising, dili ni business ang atong gibuhat kung dili fundraising. Ang business wa man ay katapusan. Ang ato fundraising man doon na lagi specific period of time o specific projects nga atong himuon. Human ana, wala na. So mo na'y kalainan sa business o sa fundraising. Naghimo tag fundraising para sa pagtukod o pagpalambo sa simbahan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.